Gitimaan sa nagariang hugpong sa mga mamumuo ang Labor Day sa dakbayan sa Sugbo pinaagi sa usa ka lihok protesta. Sayra nato ang detalye pinaagi nining report. Gipahigayon sa Labor Group Coalition ang ilang picket rally sa uptown area sa Cebu City. Dala nila ang mga placards nga gisuwatan sa ilang mga yangungo. Ang uban nagpakita og simbolismo sa pagkagapos matud pas mga mamumuo sa kalisdanan sama sa paghigot og susama sa kadina nga ilang gibugto. Gikondenar usab sa labor sector ang padayon nga pagkawagtang sa trabaho sa mga tao tungod sa pagtak-op sa mga kumpanya ilabi na sa Mactan Export Processing Zone kun MEPS. Moabot na sa 8,000 ka mga tao ang nawad-an og trabaho. Taliwala sa kainit sa panahon sa El Nino, among gipadayag karon ang among panawagan nagkayusa tanang labor groups para ipasar na jud sa Kongreso ang 150 pesos nga legislated wage increase. Gawa sa ipangayo aumento sa sweldo gisinggit usab nila ang paghatag og kasiguruhan sa ilang panginabuhian, lakip na ang proteksyon sa mga epekto karon sa katalagman sama sa nasinating krisis nga bugna sa Huaw. Kinahanglan pagano pagtagad sa gobyerno ang grabing kainit. Kinahanglan patagano pagtagad sa gobyerno ang walay tubig karon. Kami sa nalang mi ka oras mag-sound og tubig kada alas 4 sa buntag sa alas 5. Kinitanan apil ni sa among panawagan. Malinaon ra hinoon ang kalihukan nga gihimo sa mga reliyasta kinsa na mauli human sa ilahang katuyuan. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag Bisdak.